kining ako yuta, kinahanglan na gining akong kuralon. Kinahanglan na gining napita din he, nga akong makural iti buhok ngadto. Ako mga hayop ng musod na napita. Tinipukawan niya akong yuta. Apan ang problema ani ba? Asa man ko makasupply sa halublak nga daghan-daghan man napita din he og ako ning kuralon. Kinahanglan nga dili ni magdugay kinahanglan makumpleto na ko ning kuralon mga buwan na kay pita. Importante juga ini nga makural nimo imong yuta. Pero ang problema ani karon, kung asa ko halublak nga may makasupply ani nga tuwang yuta aron makural na ko ni pagdali. Asam ni ko amigo. Stop ana. Ako ni kumpare di ay. Ay pre. Pre. Dali sa pre. Ka diha. Atay pre ako. Sige kagyaw-yaw ng init kayo. Buat ko sa init pre kay akong isusi kong yuta pre. Patirighan ang mga hugaw sa iro pre. Unya ang nakabati na ba? Pina ko hugaw sa tao dito pita. Gusto na kong kuralon eh. Ay sus, kana re problema nimo. Karon kuyog na ko padung ko. Pre, ang ako lang pre ba? Na kay mga panday din ha. Sus pagkakakhan wa ile. Kanang kamao mo pa ilong lublak. Oh, ang problema asam sa taga-lublak ka mapalit kini itong dali ra kay mo kanili. Na, sus ako. Mao bitaw ngadto ko padung ron. Sa Abukayan, highway, kumpleto na sila na haloblakan, na isintuhan, naatanan ang mga gamit sa panibalay, kani pang mga kural ra. Naadi sila pre. Oh, karon may bawo ka ato kuyog ka. Mo deliver na sila. Pre deliver. Uutang pa kayo. Ligo na sila kalublak. Sus perting liguna kay sakto sa timplada, mga buutan pa kay ng mga tao trabahante niya di tanan hasta ang tag-iya. Ang kanang tag-iya mao gani gitsugo siya nga trabahante para nga mga ri jud daghan kay nagamtana na siya diha dapita tanan. Ba? Jadi na siya lisod na dana. Sus perting naarang kasada ri. Naara yung tindahan ri. Paglipot nimo sa luyo, na dito yang halublakan. Ato tapi niya makigsusi ko kay ato ang kuno ng kana ang mga halublak mag-order ko niya. Oh, sige. Tara tara. Neo, tanawa. Pre magka-pre, mao tindahan na pre. Kini tindahan na rawa dapat na sa highway. Mao ni tindahan na ang penediaan ni Daniel Tawi ug Ma'am Dirjoy Tawi. Di ba nila subay kay tapos naman sa Delor Village sa Bukayan? Oh, mao na ganyan. Dali ra kay pangitakon. Unya kompleto na sila sa mga tinda diyan dapita. Salamat kayo Oh, ya. maka-discount pa ka kay ang mga tindira puros gwapa. Kuyog ta. Salamat Oh, kay tanawa. tutulan rin ay. Mao di ko ingon mo. Nalaman din nila. Kana order ko halublak ba? Pwede libre mo deliver mo deliver. Salamat kay. Oh, tanawa, asa ko gingon mo, tanawa mga tinda kompleto. Sa tanang tibuok pa ni balay, pwede ka magbalay og usa ka istorya. Sakto kay bay magtukod hotel bay ari ko bukuha diri mga materialis. Oh, kan mo ya akong gingon mao bitaw dati ka diri. Ako to'y pakural niyo man tukuran ko tong building. Dinhigi po kukuha mga materialis. Aw, sama di ay. Way kapuslanan akong pagdahari mo gi ka. Mangita pa kaglain nga. Maka-discount pa ka diri. Libre pa gabi-abi ang mga tindira puro pagwapa. Ay sabak imutan ako kung sa hindi ko mali nako. Ana na yung halublak ka. Pwede na ko matanaw ang quality sa inyong trabaho. Ako sa luyo. Sakto pa. Ang kana yung halublak tuloy bangag na. Aabi na ko duha na kay ang ilong sa kung kauban nga duhag bangag mura magdili halublak tanaon. Ay, apel mo ko nimo. Magbubo karon na niyo. Sakto bitaw. Hindi tulo pa ni bangag na imong ilong ni kana may halublak din na kailangan mo palit. Aw, sabi mo. Sakto. Ya ako matuloy dito sa inyong sud. Sige na, salamat niya dai. Pwede na ko ihangyo mo dai. Pwede ta pakasal ni ka human sa balay. Mau na ni. Okay kayo. Ayo. Ay tara. Oh, nawa bay. Oh, sakto na gyud pa nino. O sige ingon ko nimo. Ayo bay. Maayo ni nga kulit sila halublak bay. Oh, mauna siya nagdati ka diri. Kay kapatid kalimutan sa itaw na trabaho. Nuna nang bay uban bay. Higap lang ako mga tagat na. Nindot ni siya okay. Siyempre kay gipulma naman to nilang halublak gipik na sa semento. Nag-budget na to para masitso. Unya kini laban ang kini sa mga tao para nga iligagis bagyo. Ligon kayo.
Oh, Sakto sige ka to. oh, maugat siya ako ingon mo. Naunsa man ang taon kay. Oh, to ka. Aki, ano yun? Ito ba na klase ang galuglat nila diri? Oh, nice, nice. Ang size di ay. Oh, nasa kita. Sakto kayo. Ingnan tabitaw ka. Ang pilmiro ani size pang ipail. Pagkahuman sa babaw, 4 na. Oh, So, patili ko na. oh, sa man day. Unya ganahan sa kamo palit og siminto. Ay, pagitaglain. Tanawa. Kompleto. Pail mo di diri day. Mga playroom na sa una, ali kita na ingnan ka nga usa ka pangayan, usa ka hektar nimong balay. Pwede pa musupor sila mo sa anak. Ang tulis. Oh, may mga siminto, klase lang ang mga siminto. O sa gusto mo? Portland? Eh, kung binubulitan na. Sakto! Sakto! Akong ino si Gustaw niya. Hey! Okay guys, kanyali kami karon sa Abukayan Hardware. So, sa mahilikon diha o kanan doon mga problema din sa yung mga panimalay, ari lang sa Abukayan Hardware. Sa kay tutulon. Dire lang kilid sa Dailor Village sa Abukayan. So, libre sila tanan dire sa delivery. Kunya plato pag ilang presyo. Salamat kita sa tagiya rin. Si Boss Daniel Tawi o si Ma'am Marijoy Tawi. Na matawag sila ang Abukayan Hardware. Ako matawag sila sa telephone number 0908-3758-696 o 0908-369-8123. Kung mga kilanon diya, tawag lang mo sa inyong salamat. Katutod sa layo. Oh. Nya, kompleto gid sila guys. Pati sa panimalay na atanan. Maura na siya ang among niyo sa sigok gyud taga diri. Nga na taga diri na itong bukid tungkol balay, balay lagi nga na doon. Labi gyud sa mga bagong minyo.